Dili kayo daghan tao mo anhi dire kay na tanaw ra gini yung dala no. Dini sa maayo anhi dire basta tali ulan kay may slide man kani kidanlog kayo. Oh na sila hawiranan no. Sir kawayan. Doon na ta sa sapa. Na? Lisod gid ang agianan na ni daghan gid mo kuan na ni. Magkalisod sila. Okay. Na may mga bato inyong maagian. So ana tagi ka no sa ibabaw. Naog ta dire. Na makita na tong sapa dire. So muna na ang Talaga falls. So karon namin diri sa asa namin ni dapit ni. Padung mi sa Talaga Falls bitaw so ibabaw na gani sa katibuasan. So igor mi mo kanang igor mi mo lantaw ba. Kaw ba na kay gagaw kami duha. So makitan po niyong kawa dito. Duol ra kayo. So mo bisita ra mi karon tan-aw ra mi ba kung saka kanindot bitaw kay dugay na kayo wala ko kakitaan eh. So magkita lang ta dito karon. Kung pakita ninyo ang agianan ha kay dagham nagingon nga lisod kuno kay agianan na tanaw na to kung lisod ba gyud. Lah, naman di tubig po do. Para ni baka. Ay na sila tubig na so ani ta mga agi oh. Dili kay nilisod siguro agian, dili din log kay murag medyo sagunson man ang init. Bro kung tanaw nimo ang yuta oh, murag medyo nagkuan pagid. Dili giningon nga uga kay ba. So dili na ako ni putlo ng video, tanawa lang ninyo kay para straight na ni dito padung nagid mismo sa falls na gyud. Sila yung mga tubo. Kung taliuan gini mo jo lisod-lisod gini siya. Ya, agi kita ni sa kalasangan ba, medyo lasang-lasang na gid. Kita ni sa ubos sapa naman na diha. Pero sa pa makita nyo sa pa sa ubos. Bali mo na og pagitaan eh. Dili kayo daghan tao mo anhi dire kay na tanaw ra gini yung dala no. Dini sa maayo anhi dire basta tali ulan kay may slide man kani kidanlog kayo. Oh na sila hawiranan no. Sir kawayan. So na papi kawayan ha. Na sila hawiranan no. Kawayan. Non-stop na niya to video. Direksyon na ni padung dito kay para kitaan gini yung ngagianan. So dito ta na nuka dito dool sa mismo sa kalsada gid no. Dool na to sa kalsada to gi kung asa ta nag-start ang video.
Ang gibidyuhan lang nako kay ang kining dalan lang dire padung sa ubos o ano na ano. Dool na ta sa sapa. Na? Lisod gid ang agianan na ni daghan gid mo kuan na ni. Magkalisod sila. Okay. Na may mga bato inyo maagian. So ana tagi ka no sa ibabaw. Naog ta dire. Na makita na tong sapa dire. Mura na siya bato nga dako bitaw kayo. Ini tibuok kanayo tanawan ninyo. Musig tibuok nga traffic agaw. Musig tibuok nga dako kay bato ba? Na? Kita ninyo padung nga sa ibabaw. So napa gid dito sa ibabaw? No. Tinaw kayong tubig karon kay gikan man nagbaha. So dinhi takilid mo agi, pakilid ta. Nata dito, minangagi ganina sa ibabaw dinha ta nag-agi. Tinaw mo kayo ang tubig karon no. Nasay ko ano, baraka dire. Nay maglugit diha. So napagi dito sa ibabaw silbi, nakawon pagi namo dito sa ibabaw. Na kung makita ninyo tinaw kayong tubig oh. Tinaw kayong tubig. Pape, mga tubod na anak kilid Yan yung makita niya sa mga kilid-kilid na yung mga tubod. So katoro kay pakita ninyo. Pero sana mga tubod na siya na yung mga tubod. Dire palanggikan. Makita na nimo ang ano, mantalaga. Mo na siyang mantalaga po so padulaan na to gamay. Para tumuna na ang talaga pulse. Pero okay gagaw dito. Sumudjudan ko kay mga bato bago po man nagbaha. Gamay-gamay raman isaw na tubig. Dako na lagi karon da. Di dako ba? Dagan kay tubo do. Ha? Yung mga pwede na siya mainom nga tubig. Mo na ni ang ano, man talaga pulse. So makita ninyo tinaw kayang tubig oh. Tinaw kayang tubig. So dira sa babaw, no? Pwede sila mag-slide uban na. Bato ram na siya, bato. Uban diri mulaya to. Lahom po na ni Pape, lahom ni. Moro niya palibot to mga bato.
Medyo bugnaw kayong hangin, na may hangin gud mauban sa kuan, tubig. Siguro may bisita din namin mga ligo kay mura man mo tuyo dire. Ka video namin so mga ito namin pabalik. Dinhin lang kasama na to video, di na ako mag-video siguro. Depende lang ni. So manguli namin. Bye-bye. So ganina, ani man ta nagsugod og video na. So nara mo motor gi bili na niyo. Turang kalsada oy, makitaan ram ng kalsada na. So ani man nagsugod ito. Indot kita tanaw ng kawa, ipakita ninyo ah. Gahapon na nakikita kog mga kuan na karnero karon wala ang rug na siguro sa ibabaw. Sibat na. Ako na po ipakita ninyo ang nagyanan na po ni padong na ni pauli. Ani kalsada na po. Tarang kalsada oh.